Buruga po na. Kaabot eh ang bata nga lalaki. Di, nagliyok-liyok man siya. Labi niya tapos niya. Wala na siya. Team lagi. Napukul mo siguro na. Wala akong buhok. Wala akong buhok. Ang bata ang nagliyok-liyok. Oy, Sagit jud sa Sige pa, bira ka na. Cute. Bira ang mapagtiraon sa bata. Parang isumpo naman ang bata na nagpupira. dili bang dito magbitad sa piso. Sagit sa Langit ko Ay, nada. Ay, no, sa punta sa lalaki kay Sabihin ako
tambok. Isaw. Ano lang, ano? Kapit yung saya. Pagmalipayong Maria, Hallelujah, kay ang Diyos nung anak mo na banal. Igapo mo kami sa Ginoong Diyos, sa pasaylo sa among mga sala. Pagmalipayong Maria, Hallelujah, kay ang Diyos nung anak mo na banal. Ginoong na banhala, ngadto sa kinabuhi, na muntong